Karon pag yung ko nakasuway tawag. Sige. Sige, ako katanaw si mong programa. Usa may concern na to dong. Usa ko kawan. Membro sa Jerusalem Church of God. Si OJ. Si OJ ba na? OJ. Ang sana tawagan. Jerusalem Church of God. Asa man nagasugod bro? Kaning Jerusalem Church of God bro, dires Pagadian? Ang among Philippine Mission nas Pagadian pero connected lang mi sa Jerusalem Church of God. Unsa maning? Bro. Unsa maning Jerusalem bro nya narag Pagadian? Kanang Pagadian, Philippine Mission lang na, dire sa Pilipinas lang na, pero dili kami mo nagtukod sa Jerusalem sa Pagadian, kun dili connected. Kauban mo atong kuan bro. Sama ba sa inyo ba? Bro, kaila ka tong naay maestra nga murag taga Davao man dagway na si Genevieve ang ngalan katong makigdebate pod online. Kauban mo ato? Kauban mi ato. Mo di ay. So, kano sa man ni nagsugod diha sa Pagadian, sir? Kanang Pagadian, di na nato na isgutan. Ang atong isgutan kanang nagsugod ang simbahan namo. Lagi ba? Dili. Sir, kano sa mo nagsugod diha sa lagi ba? Kano sa mo nagsugod diha sa Pagadian? Di nyo man ang simbahan diha sa Pagadian man na. Di na nato na matris o kanus-an na nasugod. Ang importante nagsugod ang iktik ka sa Dios. Lagi naunsa maning nagpasakop ka ng simbahan nya inyong headquarters Pagadian baka kay bao binuang. Dili na binuang. Ang imo lang pangutana mo binuang. Dili mo na binuang. Kano sa gani nagsugod ng Church of God diha sa Pilipinas o sa Pagadian? Dili lagi na mo imong gibasihan. Ang imong ipangutana kanus ang nagsugod ang Church of God. Diha man ta kay mo connect man ta diha padulong dito sa Jerusalem kay Jerusalem man kamo, di ba? Og diha pa lang daan ni ungot nakausap pagka-konekta na to sa Jerusalem. Dili lagi na pwede nga kana mo imong ipangutana din ha. Kalingawa. Sige. Nabakay connection. Okay, namakamoy connection dito sa Jerusalem. Katong simbahan yung gitukod sa atong Ginoo. Sakto ba ito ko nadungog? Kano sa amang tuiga na abot na, gikag Jerusalem, padulong dito sa Pilipinas? Dili lagi na si ipangutanan mo pa padung sa Pilipinas. Ikaw mo bitaw mo, angkon bitaw mo nga 33 ED me. Pero Brad, importante man na, Brad. Brad, importante para nako importante mang tuig anag kanos amo na abot ri kay para makunik mo dito kay dafa ka nang wa ka kay bawas tuig questionable na imong simbahan. Ang imong ipangutana kanus anat natukod ang Jerusalem Church of God. Actually, Brad, dili kami nagtukod sa simbahan. Igo lang mi nagpasakop. Alagi ba? Kanang imong gipasakupan nga Jerusalem Church of God. Klarohon na nako niya. Ayaw sabtang gilisod-lisod teka. Kanang imong gipasakupan nga Jerusalem Church of God. Kanus ana na organize des Pagadian. Dili lagi na kang ngay ni may pangutana. Ang ipangutana gani kasi nagsugod ang simbahan namo nga Church of God. Ngano dili man kana may pangutana? Diba? Hadlok ka. Dili wala mo kumadlok. Ikaw ra man na nadlok. Kay ani man good Brad para masiguro na to ba kung nakonekta bagid mo sa apostol. So ako lang gi-trace up kay kami Katoliko, mangutana kag nakonekta ba mis apostol? Kay ang bisan tuig sa mo simbahan kay bawo mi. Naabot diri sa Pilipinas 1521. So ikaw kanus aman mo na-organize anang Pagadian? Karon kay miingon man ka nga kanang mga kanus anak konekta sa Pagadian. Dili na angay pa kana mo imong ipangutana kay dili man na sentro mo sentro sa tema. Brad dali ra man kay ning Brad. Perting dali ara jog. Lagi sa kadala nga perting dali kayo nimo ingon bitaw ta Brad. Kami ang gitukod sa Ginoo. Basa day sitas Biblia, wa ilad ng tao. Pero pag tres apong kano sa nagsugod wa ma-questionable man. Kay ang imo ang pangutana questionable man. Maubit nabaday pangutana dili questionable mo gina kay mangutana man.
Layo ron kay na sa amo sa angay natong itima kanang imo ipangutana nga kanusa sige. sugod dias pagadian. Sige, kanamang ka mo'y connection adtong, naman ka mo'y connection dito sa apostol. Unsang tuiga gikan sa Jerusalem, gidala ana gidala dir sa Pilipinas. Ikaduha, kinsang tawhana gadala anas gikan Jerusalem padong sa Pilipinas. Anong kada may imong ipangutana? Ah, Layo man kayo na sa angay natong itima. dili man. Pertig yung duula na unya, Brad, mao man gini. Sa to ba dili ka supak sa Jerusalem Church of God? Supak gani ko ana, mao bitang gi-question kanako. Supak ko ana, kay di pa lang ko supak kapabunyag na ko ana. Dafa ka nagsupak-supak ko, gi-question kanako. Muna akong pagsupak ka, gi-question kanako kung unsa man mong tuiga naabot diri sa Pilipinas. Nya kinsa tawhana ana gadala. Sa Jerusalem Church of God na mabasa mas Biblia. Asa? Okay, sige. Basahi ko og sita sa Biblia, Jerusalem Church of God. Church of God. Ayan ang Church of God. Ayaw na. Jerusalem Church of God. Name ha, name. Nasayod ta nga kining pangalan dili na putol-putol. Name. Mudawat ko bisag unsang klaseng version sa Biblia, basahi ko. Jerusalem Church of God. Seventh Day Sanctified. Asa na? Church of God. Mabasa na sa Biblia. Ay, wala ko mangutana ka Church of God. Dili man putol-putol, dili man sa paminaw, Brad, dili ni putol-putol kay ang kanang name nasayod ta ana pag moingon tag name dili na putol-putolon. Kompleto na. Sa inyong pangalan, Seventh Day sa inyong pangalan, Church of God, Seventh Day Sanctified. Unsay sitas Biblia ana? Church of God, mabasa. 1 Tesalonica. Wala. Onya August og imong pag Jerusalem o diin nagsugod ang Ayaw mga lagi na. pagpanudlo sa mga apostoles. Okay. Magsugod Sakyan na lang nato ng inyong sa 70. Lagi. Ang ipapahulay. Muratag ni palit anig sakyanan gi una-unang ligid antod pisa ana ba. Sakyan na lang nato na. Sige Brad, naaman sa inyong rehistro Brad nga incorporated Jerusalem Church of God Incorporated. Question, ang gitukod ba ni Kristo didto sa Jerusalem Incorporated ba? Yes or no? Wa man tay la kuan ana unsay i-rehistro diha sa No, Brad. Sa inyong rehistro sa Security Exchange Commission sa Jerusalem Church of God 70 Sanctified Incorporated. Question, incorporated ba ang gitukod nga simbahan ni Kristo? Wa lagi tay labot og unsay isulat sa SIC kay ang SIC mo'y nagbuot ni ana. Ang importante mabasa ta sa Biblia. Asa mabasa sa Biblia nga iparehistro ang simbahan ni Kristo Security Exchange Commission? Na tao ra bitaw nagkuan ana kay aron na dili mahimo nga kuluro ang imong simbahan diri sa kalibutan. Pero magsugo ang Ginoo kinahanglan iparehistro sama ko ninyo god. Wa ka mo irehistro. Kanus aman mo na rehistro diri Security Exchange Commission diri sa Pilipinas lang. Pamatod diha pangita. Ikaw akong gipangutana, ikaw mo pamatod ana kay imuha man ang simbahan. Ang ba ko mo pamatod di man ako. Sa mga reliyon di pamatod ganus amin natukod. Tagae ko og guan onya usa pa supaka. Dili ba? Kay wa pa problema na og kanus ata na rehistro kay total pag rehistro na to wa na may mga apostoles. Mao gani no. Ultimo rehistro wa ka kay baw kanusa na rehistro niyo simbahan. Importante na rehistro ta sa Biblia. Lagi usay na rehistro sa Biblia. Usay Brad. Dili mabasa sa Biblia. Unsay na rehistro sa Biblia? Inyong libro Apostol Creed. Wala yako. Bisan inyong libro nga Apostol Creed. Apostles Creed. Katolik dili mapamatud-an sa Biblia nga repirado sa simbahan. Ay unsa nga page sa Apostles Creed kay namon koy Apostles Creed nga libro. Unsa nga page na? Akong basahon na. Dero? Sige. Kano? Alagin, nako ana unsa nga page? Paina 146. 146. Basahon nako. In the Bible. The term Catholic in the Bible. Kane. In the Bible,
we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Oh. Oh? Dili Ayaw registrado. putla kay di man na period kama man na sumpay eh. Oh. Try but embrace all the nation and the earth. Ay, Paul said, ay, there dili is na mo no oy. Dili na mo oy sumpay na sa Try na- to embrace the nation dili and na the mo earth. sumpay, di na mo sumpay. Ayaw kamba kan apay first sentence wa nimo basaha o. Kama sunod na ayaw sa Tungod kay ang gibasihan. ayaw lagi putla libro na in the Bible we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Kama. Unsay sumpay? But agoy namutol na pog libro nasakpa na pos manoy aning trabaho aron porbida. Puro tuklas. Bisan pag-usaon lagi nimo Eh, lagi. unsa may sumpay? Naay sumpay o wala nimo basaha. Ayaw brad, ayaw pang lingla brad, ayaw pang linglag tao. Naay sumpay wa nimo basaha. Naay sumpay wa nimo basaha o. But the only the fact that the church ibasa nimo ni. O lagi pero klaro naman din na giangkon nga di gyud mabasa. Basaha. Sa ibabaw imong gibasa. Sa ibabaw imong gibasa ni kaning naay picture imong gibasa. Oo lagi na Sa- nga dili mabasa. Kung gyud ko'y mabasa. Mao lagi na brad, basta gani mo basa ka i-contextualize ayaw putla kay kung baputlo nimo nigbasa ang imong pagsabot putol pod. So atong basahon na. In the Bible we cannot find paminaw sa ba? Dara ayaw pamutol kay maulawan ta na live yan ni. Dara in the Bible we cannot find exact word Catholic as referring to the church but kama na ha di na period imong giputol ya ha. Di nga. But the only the fact that the church is not identified with country but embrace all nation on earth. Gibasa nimo ni wala. Bisan pag mabasa lagi Na unya naa sa ibabaw wala nimo basaha o naa sa ibabaw o. The church is paminaw sa ba? Mo na limbungan kayo. Ayaw pang limbong na. Araba sa Nuan 8:44 ang amahan. Paminaw sa ba? Bisan pag hotdog kay miangko na gyud nga di mabasa kay di man gyud. Mao gani no, basahag tiwas kay para makahibalo ta. May na lang makatabda ka. Brad. May na lang Brad. Basahe ko sa Biblia. Ikaw ramay nibasa nga walay reading comprehension. Dapat mo basa ka brad, butangig reading comprehension kay maestro biya ni gadwar biya tag maestro nimong kaistorya brad. Sige. Wala nimo basaha ang ibabaw The church is Catholic because she is universal. O sa man ang imong limbong ana? Ay, tanawa ra. Ang yawa, matawag og Katolik o dili? Mao ganing niingon ang libro nga imong gibasa, paminaw sa Brad, mao gani no. Paminaw sa mao gani no. Niingon ang libro nga paminaw sa ba? Mao lagi ning kugi mangutana pero di pud kugi maminaw sa tubag. Sige. Mao galing niingon nga in the Bible we cannot find the exact word Catholic referring to the church. Kay ngano man, naay term Katoliko diha nga wala pud gi-referring sa church. Para anang giingon nimo karon nga ang yawa kanang Katoliko man. Tinuod na pero dili Roman, ambot tig-unsa mo. Mo nang mangutana ko nimo ani ron. Ngano mang imo mang putlo ning libros Katoliko para limbong nimo mga taong hilaw sa pagtuo? Oy Brad, I'm not born in yesterday, Brad. Gibasihan lang ninyo ang pagkamakailapon unya kanos gipangalanan ni Saint Ignacio. Gasigir ra ka. Gasigir ra ka. Mga apostoles. The fact nga gigamit nimo si Ignacio. Mao lagi the fact nga gigamit nimo si Ignacio, paminaw sa the fact nga gigamit nimo si Ignacio aron kang masayod si Ignacio usa na siya kagitawag natong obispo sa Antioquia. Kinsa man na siya, matod pa sa libro sa Protestante, Hollis Bible Handbook of Protestant, usa na siya katinon-an ni San Juan Evangelista. Damor nga gamito nimo na si Ignacio, damor may magkaduol sa Ginoo ikaw nagkalayo na jud kag tinuod ani. Sundan ta ka.
kay gigamit man nimo mingon man ka si Ignacio tinun-an ni Juan. Basahi ko sa Biblia nga si Saint Ignacio tinun-an ni Juan. Paminaw sa ang akong giingon nga si San Ignacio tinun-an ni San paminaw sa ba kugi kay kamangut oy kugi kay kamangutana pero ikaw pangutanos Biblia wa po kay katubag. Ha? Kung magpamatuod gani ka o ipamatuod ayo na ayaw Oh, lagi ba? Nagpamatuod ko na ako'y gihawiran nga dokumento nga librong protestanting nagtugan. Kay si San Ignacio ay paminaw sa ba? Si paminaw sa lagi. Kay si San Ignacio ang nakabutang din sa libro sa protestante tinun-an ni San Juan Evangelista usana siya sa gitawag na tog church father. Dili ta kablem ana kay protestante nga Bible scholar nag-ingon ana si Halis. Ako basahon na para makaibaw ka. Ayaw sa laging sapaw-sapaw, ayaw sa sapaw-sapaw. Ayaw sa sapaw-sapaw. Eh wala pa man kumahuman. Ayaw sa sapaw-sapaw, liwat yo kay kasimuhang migo na. Oh. Yan, ingon diri oh. Ya kay nalangkat naman ko ni libro agod. Isa ako sa ipatong dito sa tong mixer. Paminaw sa naa diri oh, usa sa mga gitawag na tog church Apostolic Fathers Ignatius. Obispos Antioquia, one of the pupil of John Apostle John. Usa sa mga tinun-an ni San Juan Evangelista. Karon ang pangutana, naamang ko'y gibasihan, ikaw, ako mangutana ko nimo, kanang imong giingon nga Church of God, Jerusalem, Seventh-day Sanctified, Incorporated. Full name na ha, kay full name lang na sa inyong rehistro. Unsay sitas, Biblia mabasa na. Di man kami nagsuwat ana. Hindi, wag ko mangutanag, kamo ba'y gasulat? Unsay sitas, mabasa sa Biblia, Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified. Ayaw mi pasangin liana. Okay, Kay kami nagsuwat. Walagi. Diha sa inyong rehistro, kompleto na inyong pangalan, full name na sa inyong rehistro ha. Jerusalem Seventh-day Sanctified. Oh, Incorporated. Paminaw sa. Ay, sapaw-sapaw. Nangutana ko nimo unsay sitas mabasa anas Biblia. Sitas. Di na maminaw oh. Hindi na maminaw, ikaw naman na di maminaw. Lain na lang ako pangutana ni mo Brad Gapo. O sa to baga sa to, unsa may sitas sa Biblia mabasa ana? Ha? Ha? Sitas. Pangitaon ni mo nagsitas nga dili man kami nagsuwat ana. Amo lagi ayaw pod pangitaag. Amo lagi ayaw pod mi pangitaag sitas ani kay dili kami gasulat ani. Usa ka biblical scholar sa protestante. Munya mangita kag sitas, ibato na ko na sa imo imong katarungan. Karon, arita sa inyong libro, dugangan ako. Unsa man ang librohan na? Unsa na librohan na? Biblia ninyo niyan, nero. Biblia sa Kristohanong Katilingban. O sige, go ahead, dapog ko ana. Go ahead. Kining kaliwat sa bitin man ning Katoliko di ay. Imo gyapon nang giputol, wag ya. Giputol lang gyapon. Kaya lagi pang limbong. Brad, naatay gitawag nato. Paminaw ha. Nakabaw ko na imong basahon na ana sa footnote sa San Lucas 3. Kanang imong gibasa di ana, basta mobasa gali tag mga sentence, mobasa gali tag mga paragraph, butangan gyud nato na sa gitawag nato grammatically usage. Mao na ha kay lisod kayo Brad nga para atong giingon ni paminaw sa ba? Lisod kayo Brad nga pare atong gibasa nimo ganina bisag dili period imong gi-period mo nang imong pagsabot na period. So ari ta kay bawo ko ana imong basahon sa Lucas. Lagi diara oh. Da paminaw sa diara oh. Da akong basahon na. Apan dili ang tanan andam sa pagbag-o sa atong bahin daghan og dili matapos ang atong pangatarungan. So, sundig basa diha karon kay makasayod ani. Ya. Nahimo tang daghang lotsanan aron magpabiling walay kausaban. Sobra ang atong pagsalig nga ang Dios masinabuton labi na kay kita, kaning term kita naka-refer ni Katoliko ha, dili ni naka-refer sa inyo ha. Term kita. Barang kasabot ka na. Kita mga buotang sakop sa iyang simbahan. Kinsa man ning term iyang simbahan kang Kristo ni. So sumpay, bosa si Abraham ang inyong amahan. Naka-refer na sa Judaism ang gistoryahan, inyong amahan kay the father of the faith
Asa paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Wa pa ko mahuman. Ayaw sa pa paminaw sa ba? Mao lagi ning kogi kaayo dili maminaw. Sige. Dara. Kwanta ni sumpayo na to. Kita nga mga diboto nga magtotoo og maayong Katoliko. Kaning maayong Katoliko yan ni Siyawa. Na maayo nang yawa ron. Sumpay. Kaning term asa paminaw sa ang naang maayong Katoliko ang nakabutang di ana dili na period, di po na kama, dili po na hyphen, dili po na islas. Tulo ka period na siya. Unsay tawag anas grammar kanang tulo ka period? Kay bawo mo ko kay bawo ana. Pasabton ta kanako. Gitawag na siya ellipsis. Buot ipasabot, diha ra taman ang imong statement. Pag magbutang kag ellipsis, mukot kag laing statement nga dili apil anang unang statement. Imong gidugtong diha. So pag ingon og kaliwat sa bitin, kamo na. Kay kung sakyan nato ni, ang kaliwat sa bitin nagdumot sa babaye Genesis 3:15, kinsay nagdumot ni Santa Maria kami? O kamo na. Karon ang pangutana, mangutana ko nimo anang gikotlo nimo si Tas. Oy, gikuhaan na ni siya. Sa. Gikan sa nakasulat sa ibabaw. Lagi mangutana ko nimo ana. Kani bang gibasa nimong footnote kani ingon man kita nga mga deboto nga magtotoo og maayong Katoliko. Kaning maayong Katoliko iya ba ni siya wa? Ay, sumala sa inyong buwan. Kaning term maayong Katoliko iya ba na siya wa? Nganong gisulat man? Ay wala ko mangutana nganong gisulat na. Kaning terminong maayong Katoliko iya ba na siya wa? Yes or no? Sumala sa Biblia ninyo, giangkon diha nga kitang Katoliko kaliwat sa bitin. Sige. Kay dili lagi na wala o di ka pasar. Maayong Katoliko na maayo na niyawa ron. Naambot nga kinsa may karon gigamit man nimo ng footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Gigamit ba nimo na kay importante o gigamit nimo kay dili importante? Gigamit na ko ni ebidensya. Kung mangutan ebidensya ba na? Gigamit nimo kay importante o gigamit kay dili importante? Gigamit na ko ni kay importante ni. God. Naa sa footnote sa Bibliang Kristohanong katilingban. San Mateo 28. Hilak juga ni ron. Naa sa footnote sa Bibliang Kristohanong katilingban. San Mateo 28. Ang simbahang Katoliko lahi sa ubang Kristohanong pundok. Kay gisugdan man kini sa mga tinun-an ni Kristo. Tuuhan nimo ni imo na isalikway. Wa man mi diha. O sa wa mi diha. Di ba? Akong pangutana. Tuuhan ba nimo ni o imo na isalikway? Inyo ha ba na di ito. Sa wa ko mangutanag amua ba na? Ningon man ang footnote diri o. Ang simbahang Katoliko lahi sa ubang Kristohanong pundok. Kay gisugdan man kini sa mga tinun-an ni Hesus. Sumpay. Si Kristo, Dios o Ginoo kanunay nag-uban sa simbahan, sa mga kalisdanan o mabungahong kasinatian, ngayang giagian. Isip simbahan maglawig mo padayon sa iyahang misyon sa kalawasan nantod sa kangturan. Tuuhan nimo na o isalikway nimo na. Inyo ha man na. Wala ko mangutanag amuan eh. Tuuhan ba nimo na isalikway nimo? Inyo man na. Wala lagi ko mangutanag amua ba ni. Simpleng pangutana lang. Tuuhan nimo na isalikway nimo na. Dako gyud ay nang sayo. Usay wa ko mangutanag dako ba na sayo po dili. Tuuhan nimo na isalikway nimo. Ay salikway. Okay, salikway. Di man na tinuod. Okay, so di tinuod. Karon ang pangutana base sa akong gibasa. Ang tinuod. Sa. Kay dili baya. Lagi ba? Dili man na baya kay Biblia Kristohanong katilingban man na. Unya wala ra ba tay mabasa sa Biblia Kristohanong katilingban nga kanang pabor sa imong pagtumor imong basahog tuuhan. Karon ang pangutana nako, base sa akong gibasa, unsa may imong nadungog? Ang simbahang Katoliko gisugdan sa mga tinunan ni Kristo o gisugdan siya wa? Ha? Diha gisugdan. Sa? Gisugdan diha pag-abot. Gisugdan sa? Pag-abot ka sa kaso na. Nahimo na kaliwat sa bitin. Di paminaw sa ba? Gisugdan sa mga tinunan ni Kristo. Mo ba imong nadungog? Yes or no? Kala laging libro. Mao ba imong nadungog? Yes or no? Mao ba imong nadungog? Di wala ko mangutan nagbayas ba na?
kanay bang imong nadungog sa akong gibasa gisugdan bas tinud-an ni Hesus? Yes or no? Sumala sa inyong libro, Sa libro. aton pa, dan. Sa libro. Pero bias na siya. Kay Ah, pabor. ayaw pagbasaan ng bias kay ni pabor sa amo. Kay wa man kay katungod mo basa ana kay amo aman ang Biblia. Amo apo na nga translation. Anya amo apo na nga komentary. Kay Catholic Bible scholar man na. Ayaw kag basa ana. Mabitaw na purely. Gabasa-basa ka kay ni pabor sa imong pangunahuna nya walang modapig nimo. Kay ang kaliwat sa bitin day diha kamo day na. Di man bababasag ka mo. Kaya ang klaro man kay na literal. Klaro kayo ang sumpay ana ilipse. Kaliwat sa bitin. Kinsa man ang mga kaliwat sa bitin katong mga maayong Katoliko na maayo na may nakaliwat sa bitin ani. Di ba? Ang kaliwat sa bitin di ana katunang mga magsusupak sa babaye. Naa sa Genesis 3:15 anang imong Bibliang gihawiran, footnote ana reperado na ni Santa Maria ang babaye. So therefore, ang kanang bitin nga giingon dia mga kaliwat sa yawa. Unya karon kay gasupak-supak mga Santa Maria, ikaw may katuwanan ana naunsa man daong ka. Pagawas. Questionable maingon kag nakay connections Ginoo. Ultimo na organize inyong simbahan des pagadian. Wa kay kalibot. Binuang na. Kaya bang inyong libro ba? Inyong libro? Inyong Biblia? Ang kontak ni si Cardinal Vidal nganong gisuwat man na niya nga maayong Katoliko kaliwat sa bitin. Dili lagi na period. Dili po na kama, dili po na hyphen, dili po na semicolon. Election na diha buti pasabot, gisingit na diha nga buti pasabot nga naay paminaw sa ba. Hoy. Mubasa ganita Brad, butangi sa grammatically usage. Paminaw sa ba. Oy. Roman Catholic. Karon magsupak-supak man jud ka. Magsupak-supak man jud ka. Asa, magsupak-supak man jud ka. Pangutanan nako, kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church of Jesus Cristo, asa gitukod kanusa na tukoda? Unsa balikan di pangutana? Kay gasupak-supak man ka, ganina ra man kong explain nimo ani. Karon ang pangutana, kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church of Jesus Cristo, asa gitukod kanusa tukoda? Ahan na nato mabasa. Ada ako basahon. Sige. Dali lang ha. Basa. Nangamuti pa ni ba? Wala. Dali lang. Ay. Ako'y basahon. Paita ni mga kaliwat sa bitin, no? Wajay katag. Mag-angkon-angkon, manggod mo. Sa. Lagi ba, giklaim ninyo nga dili si Kristo yung nagtukod sa Katoliko. Kinsang tawhana og di si Kristo. Kano sa gitukod, asa tukoda, din asa na nimo mabasa. Dere. Sige, basig na sa imong mga baligyang kape diya, oh. Nalagig putos. Adiya. Ako kayon. Sige, pangukay. So, Pangukay diya. Sarata. Sige, itong tanawon eh. Ay, ako'y gipusipusan diriya. Ang Katoliko, dili si Kristo ang nagtukod ana. O kinsang tawhana og di si Kristo. Dire. O kano sa gitukod? Ya. Sige. Sam na. Arita sa Britannica. I-search na ko ni sa Britannica. Gisearch mo sa Britannica. Naapo ko'y Britannica dire. Unsa nga volume sa Britannica imo? Pero, the Roman Empire. Ay, dili na. Brad, dili Roman Empire. Dili Roman Empire ang akong gipangutana. Ay, sa... Roman Catholic Church, dili Roman Empire. Nabot naman kag Roman Empire. Lagi, maabot lagi na diya. Uhat lang, muna kag nahadlok. Wala mo kumadlok. Hingsimang manggugas Roman Empire. The Roman Empire,
legally recognized Poland Christianity as a valid religion in 313 AD. Later in that century, in 380 AD, Roman Catholicism became the official religion of Roman Empire. During the following 1,000 years, Catholic were the only people recognized as Christian. So ang mga tao lang ang nag-recognize ni ini nga mao ni siya usa ka tinukod ni Kristo. Nya kinsa may unang empire ni ining panahon na? Ay wala lagi ko mangutanag unsa nang empire kay dili man Roman Empire ang akong gipangutana. Roman Catholic Church, dili Roman Catholic, dili paminaw sa ba? Roman Catholic Church akong gipangutana, dili Roman Empire kay ang Roman Empire ug ang Roman Catholic Church lahi na. Karon kay imo man dayong gigamit ang Britannica Encyclopedia. Oy, imo man dayong gigamit, lagi imo man dayong gigamit ang Britannica Encyclopedia. Naamon ko'y Britannica Encyclopedia oh. Pasahon ako niya. Sige. Roman Catholicism. Ayaw kung ingna nga modena yan sa gaani. Roman Catholicism. Ayaw sa wa pa ko mo magbasa. Naunsa man taon ni. Roman Catholicism. Basahon ako ha. A Christian church characterized by its uniform, highly developed, doctrinal, and organizational structure that traces its history to the apostle of Jesus Christ in the first century. Sakto sayop. Sayop yun na. Nagamit-gamit kag encyclopedia nga sayop. Gano mo iwa gi-organize na sa mga apostol? Dili man ako igaingon ang encyclopedia Britannica man akong gibasa, igor man kung gasunod ang librong imong gibasa. Diri ako nakabutang sa Britannica Encyclopedia, highly doctrinal, developed, that traces its history to the apostle of Jesus Christ in the first century. Ingon ka sayop, ayaw gamit ang encyclopedia ka sayop pa din na. Unya, ang naghingalan sa Katolik, wala ko mangutanag kinsay naghingalan. Kinsang tawhana nagtukod anang simbahang Romano Katoliko, dili Roman Empire ha. Magbutbuot og pangalan? Sige ba, wala ko mangutanag kano sa naghinganlan. Ang Roman Catholic Church, dili Roman Empire ha. Ang Roman Catholic Church, kinsang tawhanay nagtukod. Diin gitukod o asa tukoda. Buo lagi na siya sa Roman Empire. Wala ko mangutanag gibuo na. Wala ko mangutanag kinsay gabuo ana, Roman Empire ba? Paminaw sa ba? Wala ko mangutanag kinsay gabuo ana, Roman Empire ba? Kinsang tawhanang nagtukod anang Roman Catholic Church. Asa tukoda, onya kanus ana natukod. Mao bitaw ni. Usa ako gibasa o. Kinsa 380 ide. kinsa man tawhana na si Juan, kinsa man tawhana si Buloy? Kinsa tawhana si Buloy? Kinsa may unang Roman Empire? Dili, wa ko mangutanag Roman Empire o kinsay naunang Roman Empire. Kinsa man tawhana na si Buloy? Constantine. Si Constantino ang founder. Ay apod ing nag-founder. Dawa ko mag-ingong founder. Ilaga nangutana ko kinsay founder sa simbahang Katoliko kundi dili si Kristo. Dingon man kag si Constantino. Ang ngalan og Katolik ana si Ignacio niadtong 1870. Oh, Sa 1870 Si Ignacio na po nagtukod. Gikas pagkamatay ni Kristo. Si sa ato pa diay, atong igrant nga si Ignacio gang bot bang ipasabot. Oy. Sa atong igrant ni. Si Ignacio man kay gangalan, bot imong ipasabot si Ignacio nagtukod. Wa man ko mag-ingon nagtukod. Ang naghingalan anang Katoliko. Wala lagi ko mangutanag kinsay gangalan anang Katoliko kay dili man ni issue dinhi kinsay gangalan ana. Si Kibuloy ba nag si Ignacio kinsa? Ang ako ba kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko ug di is Kristo kanos agi tukod asa tukoda ayaw ko tubaga ang Roman Empire kay di mo kumutana anang Roman Empire. Gibuo lagi na siya. Wala lagi ko mangutanag gibuo na asa na nabuo. Wala ko mangutanag asa na nabuo. Paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Wala ko mangutanag asa na nabuo. Ang akong gipangutana kinsang tawhana, tao. Di sa Roma na nabuo. Wala lagi ko mangutanag asa na nabuo sa pagadian ba nag sa Roma sa. Paminaw sa oy. Ngagikan sa mga
Naglisod. apostoles nagsugod sa Jerusalem. Naglisod man kag tubag sa kong pangutana. Wala lagi ko mangutana kinsay gabuo ana o sa pagadian ba nagnabuo sa Davao ba nag-asa. Ang akong pangutana kinsang tawhana. Ho. Gitubag naman tat, nga di lang yun mo madawat. Lagi kinsang tawhana, tao ba? Tao. Kay dafa ko kay mahatag nga tao ana, nagpabili ng kamatuoran, nga gitukod yung Kristo. Ha? Gisugdan na itong 303. Wala lagi ko mangutana gisugdan ba na kay atong trisapon ang Britannica encyclopedia ganina akong basa gisugdan pa man nas panahon ni Kristo ug sa iyang mga apostol nya imo 300 ka pinasa kalayo. Natuwad naman imong kamera. Di natuwad kay gidulit na ko sa microphone ning ako ang kon kay ga-live ko ron. Mabitaw na nga. Kinsa tawana? Way matugan, walay matugan. Bibitan ng inyong libro, miyang kon nga di mabasa sa Eh, Biblia. ala ko mga anak, nabasa ba na? Kinsan tawana gatukod, way matugan? Yan lang nimo kunon nga tinukod ni Kristo. Walay mabasa, way mabasa, kinsang tawana gatukod? Oto? Kinsang tawhana nagtukod anang katoliko og di si Kristo? As tukod nya kanusa na gitukod? Ako bitaw kang gibasahan bitaw. Oh, kinsang tawhana? Tao, kinsang tawana? Nga gituon sa Roman Empire. Wala gituon lagi na sa ko- Roman Empire. wala lagi ko mangutan. 313. Asa na nabuo? Siya, Uy, pamina sa ba? Ani lang, ani lang, di lang ako ni. Valid Christianity. Brad, Taura. Brad. Tapos ba nimong sabton ang tinuod ni Kristo Taura ang magpalan? Sige, kadali lang ba? Kinsan, ani na lang, kinsang tawhana gatukod simbahang katoliko? Mao na diha midagan na ka kay adlo ka na murag naipit ka diyang Hindi, napita. wala man ta maipit, ikaw raman ang naipit. Gagamit biya akong Britannica Encyclopedia nga ang simbahang katoliko nagsugod pa panahon ni Kristo sa iyang mga apostol. Dawaton ba nimo na imong isali? Dawaton ba nimo na? Dawaton ba nimo na o isaliway nimo na? Ana nga 1870. Isa. Dili ta makabasol kay Britannica Encyclopedia. Lagi. Ito nga. Dili ta kabasol kay Britannica Encyclopedia nang akong gibasa. Unya the fact imo pa ginang gigamit. Oh. Mao bitaw na nga ayaw pagbasa-basag Britannica. Oy, Dili abor sa mua. mao bitaw na ayaw pagbasa-basag Britannica Encyclopedia ang amigo ra si imong gusto. Kay mahulog tag-awing ana. Daman. Oh, saman. Kinsang taw na? Kayo. Kinsang tawhana? Nga gibuo na. Wala lagi ko mangutan nag Empire. gibuo ba nas Roman Empire. Kinsang tawhanang nagtukod ana? Tao ba tao? Sa si Kibuloy? Tao. O gani gingan lang kay. Okay, sa may unang Ay, wala man ko mga gingan lang ba na. Dili lagi ni isyo gingan lang nagwala. Ako pangutan na kinsang tawhana. Tao akong gipakita. Dili si Kibuloy. Oh, largohon na lang nako. Gibuo na ni Constantine. Kanus aman. Oh, sunod tong ano. Kanusan niya gibuo? Ano sa gisugdan? 313. Sa ato pa before ni Constantine wala pa Roman Catholic. Pagka 380. Before ni Constantino wala pa Roman Catholic anang simbahan. Oy. Before Ano na din na siya. Pagka 380 Roman Catholic become official Brad. Before ba Roman before ba sa oy, pamina sa before ba ni anang gitawag na to kining ni ang kuan before ba aning gitawag na to og ni Constantino wala pa Roman Catholic, yes or no? Pagbuto mong signal, ibalik yung pangutanay. Before ni Constantino wala pa ba Roman Catholic? Kay si Constantino mre nagbuo ana. Ambot lang. Sembot lang. Ambot lang na ba kay Katolik? Usa ako imo mangambot na ka? Ambot lang. Basta kaya ako naibalaan. So, sa pag Sumala sa inyong libre. gasugod dai ning sa pamina sa ba? Sige. Sa ato pa di ay gasugod ning Constantino ay sa pamina sa Brad. Klarohon ako ni ba? Sa ato pa di ay Brad. Ipangalanan ni Ignacio sa tuig 107 AD. Oy, pamina sa ba? Wala ko mangutan ginganlan ba ng Ignacio? Ang pangutan na ba? Before ni Constantino, wala pa ba Roman Catholic Church?
Abot lang. Usa nga nung mangambot man ka. Paita. Abot lang. Na ano ba? Oh, base sa Britannica Encyclopedia nga imong gigamit nga before paminaw sa base sa Britannica Encyclopedia nga imong gigamit before ni Constantino naa na may mga Santo Papa Roman Catholic Church. Saon man na nimo pag-reconcile ron? Sige. Pige, Santo Papa man ka. Sa Santo Papa. Kinsa may unang Santo Papa? Ayaw sa na Kinsa Santo yung Papa. unang Santo Papa? Ato mang gitris up nga ingon ka nga ang Roman Catholic panahon rang Constantino gasugod. So si Constantino pa jud nagtukod. Karon ang pangutana, basahi ko niya anang Britannica Encyclopedia nimo nga Constantine, founder of Roman Catholic Church. Go. Wawag ko magingog founder. Bakit sa man di ay founder? Ang akong ingon gibuo na siya ni Constantine. Wala lagi ko mangutanag kinsay gabuo. Ang ako ba kinsay gatukod anang simbahang Romano Katoliko. Niingon man kang gibuo ni Constantino wala ko mangutanag kinsay gabuo ana. Kato na akong gibasa. Kinsay Dili gabuo? mo madawat. Kinsay gatukod? Gibo ko ni Ha? Constantine nagbuo ni ana. Wala ko mangutanag kinsay gabuo kay lahi man ning gabuo ug lahi po ning gatukod. Mo Ah. na diharon. Mao na diha may nakaparat nimo. Si Kristo nagbuo ni ana. Karon Kaya pang ang Katoliko ni gawas ang sige, tugtan na to si Constantino gabuo. Granting without admitting for the sake of the argument si Constantino nagbuo. Ang pangutana ani. Ang pangutana before wala pa na nabuo ni Constantino, wala pa Roman Catholic Church. Ha? Ha? Ambot lang. Ngambot tapod. Ambot lang. Sige. Naaman sa Britannica Encyclopedia nimo nga imong gigamit nga naa nay mga Santo Papa before ni Constantino. Pangutana, nganong naa na may Santo Papa before ni Constantino nga nabuo ram din ng Roman Catholic Church na ram Constantino. Kada laging inyong mga referensya magkatuwad baliskad dili magpaparehang pamatuon. Magkatuwad baliskad o ikaw rin nagkatuwad baliskad? Nagsugod ang Santo Papa ni adtong 8th century. Brad, ikaw nagkabalistad o kaning ni ang mga kasaysayan may nagkabalistad? Anang inyong kamo nagabitaw nga O magbase tag kasaysayan, Britannica Encyclopedia ta. Britannica Encyclopedia. Kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church base sa akong gibasa sa Britannica Encyclopedia? Si Constantino o si Kristo? Gibuo lagi na siya. Hey, base kategorikal. Base sa Britannica Encyclopedia akong gibasa, kinsay gatukod sa simbahang Katoliko? Si Constantino o si Kristo? Constantino. Basahon ako. Roman Catholicism ha? Roman Catholicism ha? Oh. Basahon ako. Inyo man ang diha. Sa inyo man na. No, Britannica Encyclopedia oh. Ani brado, ako brad di ko supak sa kasaysayan. Oh, Pero kay nang dili magkalagyo. Wala man na magkalagyo kay ngano man. Britannica Encyclopedia man ni akong gigamit. Wa man ko mogamit og laing encyclopedia. Bitaw. Naraman di ay na. Ako di ko supak sa kasaysayan. Basta dili supak sa Biblia. Sige alagi akong pangutana ba ang akong basahay ko sa Biblia. paminaw sa Sige daw. ang akong pangutana base sa Britannica Encyclopedia nga akong gibasa si Kristo'y gatukod. Karon asa may tinuod Constantino o Kristo? Ug imo na basihan ng encyclopedia brad, dako pa kayo na siya og lalisonon. So maglalis pa ta ani. So ayaw gamit anang encyclopedia kay dako man na lalisonon. Personally na statement sa gabahin sa pagtrace sa inyong simbahan. Gibasahan ta ka og Britannica. So kung na kay i-counter pod nga Britannica. Na ako'y Britannica, ikaw amang kay gihatag nga Britannica. Ako na amang ko'y Britannica gahawid man kog Britannica Lagi. Di ko supak lagi. Na dili man ka supak dito na nimong Britannica. Di ko supak ana basta dili supak sa Biblia. Okay. Supak ba sa Biblia nga si Constantino gatukod sa simbahang Romano Katoliko?
supak yun na, kaya wa may mabasa. Sa ato pa binutbutan ang imo. Sa 1 Corinto 4:6, ayaw ka mo pag huna-huna o kapin sa nasulat. Amo lagi. Sa ato pa di ay kapin sa sulat ng imo kay wala naman sa ato pa di ay kapin sa nasulat ng imo ha kay sa ato pa kapin sa nasulat ng imo ha kay wala naman nas Biblias Constantino. Muna nga unsa man? Bitaw na. Maipit yun mo ani sa inyong mga libro. Dire Biblia Kabisan ta. inyong libro. Dire Biblia ta, Biblia oh. Biblia akong basahon. Pag mabasa nako Catholic, pag mabasa nako diri sa Biblia Catholic Church, dawaton nimo nga 70 sanctified. Sinagoga siyawa. Ang akong ipagawas karon nga punto. Basahi ko og Roman Catholic Church. Ayaw pag-ingon og Catholic lang. Sige. Katoliko. Kung mabasa nako sa Biblia Biblia ha. Catholic, Kung mabasa nako sa Biblia Roman Catholic Church gitukod ni Kristo, mitahon nimo 70 sanctified. Sinagoga siyawa. so okay. Basaha basta dili tampered. Ay, Brad, before ka mo ingon nga ang Biblia tampered, pakitai sa kudaag certificate. Paminaw sa, before ka, paminaw, Translation. paminaw sa, before ka mo ingon nga kining Biblia ha tampered, pakitai sa kudaan og dokumento gikas publisher nga kining Biblia ha tampered. Ayaw sa pag... Ayaw ko tubaga lang sa imong hunahuna lang. Ayaw ko tubaga sa imong hunahuna lang. Kay nangita man kag Biblia, di ba? Oo. Karon og mabasa ko sa Biblia. Kung mabasa ko sa Biblia na. Mabasa man gyud ako. Mabasa pamatud-an ako, wa pay Katoliko na iglesia sa Dios. Wala tay problema ana kay kanang iglesia sa Dios. Wala tay problema ana kay kanang iglesia sa Dios nga imong giingon kami na, di na kamo. Salamat. Mo mauwa wa nagklim-klim. Wala tay problema ana. Wala tay problema ana kung magbasa kag iglesia ni Kristo diha, iglesia sa Dios, iglesia sa Babylonia, iglesia sa Corinto, iglesia sa Galacia, wala tay problema ana kay kami na. Di na inyo ha. Questionable pa manggali mo wagay kay kalibutag kanos ka na rehistro, kanos amo nagsugod sa pagadian. Na. Unya mo ingon ka nga naamoy. Unya mo ingon ka nga naamoy connection sa Ginoo. Brad, sultihan ta ka Brad. Unsay propesiya ni Kristo. Tanawa ra go nang giingon. Tanawa ra go na imong giingon ha nga si Constantino kunoy nagtukod sa Katoliko, kalayo ra. Wa pas Constantino na kabig sa Kristiyanismo na santos na yang ginikanan sa Katoliko. Naunsa min taong ka? Nya mo ingon. Basa-basa sa history ginagmay. Basa-basa sa history ginagmay. Ipit lagi mo gihapon sa inyong mga kasaysayan lagi. Inyong mga kasaysayan. Bro, maunay ra gihapon mo. Unsay maunay? May unang sa Roman naamang Catholic. kamoy. Naamang kamoy connection sa mga apostol. Tris apon na to ni kung naabad yung mo'y connection sa mga apostol. Tris apon na to ni ha. Gikan sa pagadian, Brad. Unsang tuiga na-organize pagadian? Paano diha man ka magbase sa pagadian? Diha ta magbase ka diha mo gasugod sa pagadian. Diha ta magbase sa pagadian kay diha mo nagsugod din. Kinsang tawhana nag-organize anas pagadian, yung kanang tawhana nga nag-organize sa pagadian, naa ba nay connection sa apostol? Ato nang subayon. Brad, ayaw pagadian kay dili mi sugod. Asam di mo gasugod? May igo lang may connect. Lagi ni connect ra mo. Asa ato pa day, mura ra mo wifi ani nagki-connect ra mo pisonet. So man di ay. Kay kamo bitaw, asa man mo na kwan? Asa man day mo na connect? Na-connect mis Ginoo. Kay og mo ingon wa mo maka-connect sa Roma. Brad, na-connect mis Ginoo. Gusto kag kasaysayan? Tagaan ta ka. Dapat mo man connect. Kunya. Ani Brad no? Sultihan ta ka Brad. Kako kayo gyud nga supak na ko ano mo ingon mo nga kamo ang tinukon ni Kristo kay si Kristo usa ka Hudiyo. Dira. Brad, sumala sa Brad. Basahe ko diha sa imong Biblia. Makaguba lang ka sa simbahan. Basahe ko sa imong Biblia nga ang kaluwasan nagikan sa Romano. Diya, Brad. Palasi of False Dilimam ng imuhang pangutana, Brad. Kay ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, paminaw. Ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, wala mag-refer og grasa.
Kay kung garipir man galing nagrasa, watay labot Pinoy, o wasay labot ni nas pagadian, wasay labot ni nas Amerika. Kay in the first place, di man mga Hudyo ta, mga Pinoy man ta. Ikaduha. Paminaw sa ikaduha. Paminaw sa ba? Uy, paminaw sa. Ay, lagi maminaw ba? Mao lagi ni di maminaw. O saon pagkasabot nimo, di man ka maminaw. Oh. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo, wala mag-refer og kining gitawag rasa. Ang gitukod niya ecclesiastical. Mga tao ba iglesia ba? Karon kanang giingon nimo nga ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo tinuod na. That is why ang Christianity, that is why ang Christianity nag-ugat na sa mga Hudyo. Kung mao nang naay mga senaryo sa Biblia nga giila sa mga Hudyo nga ang Kristiyano sikta nila. Kay ngano man hingsiak naman sila sa Judaism religion. Kay naa naman sila sa Kristyanismo. Mao nang naay mga Hudyo nga nakabig into Kristyanismo. Nagagikan tuod sa Hudyo kay ngano man si Kristo Hudyo nagkaliwat. And that is why sakto ang giingon ni Dias Biblia ni San Juan nga ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. Si Kristo kay gikan man as Hudyo, rasa. Pero ang gitukod ni Kristo dili repirado rasa kay og naka-repair pa lang sa rasa. Ayaw pa bunyagan ng simbahan gitukod ni Kristo kay di man ka Hudyo, Pinoy man ka. Naunsa man yung taong ka oy. Ari ba utok gamiton? Pangutana. Oh. Asa mabasa sa Biblia? Ha? Op, kadalang. Ayaw ko pangutan asa mabasa sa Biblia kay in the first place dili na among kalaki nga basahon sa Biblia litra po litra kay di man mi Bible alone. Inyuha man na dapat pangutanan niyo ana. Labon bitaw pangutanon ka na kung asa mabasa sa Biblia di bunga katubag. Di man mabasa mo sa Biblia mo nang di mo sukol og Bible alone. Ngano gitudloan ta stoy gitudloan tang Kristog Bible alone? Gitudloan tang Kristog Bible alone? Ha? Na. Asa mabasa Bible alone? Asa mabasa niingon si Kristo Bible alone? Sitas. Galasyang 1:8. Si Kristo kung giingon dili San Pablo. Bisan pa kami. Usa ka manulunda nagawali kaninyo og lahi sa nasulat ipatunglo na siya. Karon kay ingon man San Pablo ana. Karon ingon man si San Pablo ana. Paminasa. Ningon si San Pablo ana nga dunay mga tao nga magwalig lahi sa among ebanghilyong giwali ipatunglo. Klaro man na, di ba? Karon kaning giingon nimo nga Bible alone, laing ebanghilyo ni Uy, paminaw sa ba? Kaning giingon ni San Pablo nga naay mga tao nga magwalig lahi nga ebanghelyo ipatunglo. Karon kaning imong giing nga bulalon, laing ebanghelyo ni mao ning ebanghelyo ha. Si San Pablo miingon siya nga naay mga tao nga magwali og lahi nga ebanghelyo ipatunglo. Klaro na yang gingon na. Karon ang pangutanan ako, kaning Bible alone, laing ebanghelyo ni o maora ning ibaling ebanghelyo ha. Nga, inay naman imong signal, Patay. putol-putol naman. Paita ning makikunik kertag wifi oy. Karon, pangana. Lagi mangutanan ko. Si San Pablo ingon siya nga naay magalig lahi nga ebanghelyo ipatunglo. Delikadog matunglo jud ka ani ron. Question. Naman imong signal na ni. Amo na, tanawa lagi signal. Sige, padayon. Putol rin mo tingog. Ang giingon ni San Pablo nga naay mga tao nga magwali og lahi nga ebanghelyo. Uy, paano siya man ni? Niingon si San Pablo nga og naay tao nga magwali og lahi nga ebanghelyo ipatunglo. Klaro man na, di ba? Karon. Kaning giingon ni Kanang Galasya 1:8 ba na nimo? Lagi sabot ko na. Di akong pangana. Kaning giingon nimo nga Bible alone. Dedikasyon man ni San Pablo nga og naay magwalig lahi nga ebanghelyo ipatunglo jud. Kaning imong deklarasyon nga Bible alone, laing ebanghelyo niyo o maro ning ebanghelyo ha. Putol-putol naman imong signal. Otro ha? Bro, hinayon ako bro ha, kay basin og kuan bro. Kay komento na nga kung magpamatud bitaw tagwa sa
og dili Bible. Wala gyud ari ba? Kaning giingon nimo oy. Oh, di ba ni ingon Base ka kasaysayan na amo ka contradict sa saysayan. ani ba? Pero Biblia na Ani ba? ka God. Di ba niingon si San Pablo nga ang naay magwali og lahi nga ebanghelyo ipatunglo. Klaro man na, di ba? Ngun siya. Karon, kaning giingon nimong Bible alone. Laing ebanghelyo ni o maora ning ebanghelyo ha? Para gyapon kung Bible imong basihan, Say, unsay sitas mabasa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo? Bible alone, sitas. Sa to. Unsay sitas mabasa gitudlo ni Kristo? Biblia lang ang basihan. Sitas. Putol-putol imong signal. Palika. Ulog jud kag away nga ni ron. Unsay bersikulo kapitulo? Unsay kapitulo bersikulo sa Bibliang mabasa? Nga niingon si Kristo Biblia lang ang basihan. Sitas. Si Kristo. Gaingon. Kaingon man ka nga maora ng ebanghelyo ha, dili na lahi. Sige go. Kana din gisulat ni Apostol Pablo. Di wala man ko mangutan nagpostol San Pablo gaingon. Akong pangutana, diin man ni mabasang sita sa Biblia nga niingon si Kristo, Biblia lang ang tuohan. Sitas. Kana di aing notice sitas ba si Kristo'y nag-ingon. Maipit yung kaniya. Maipit yung kaanig yun. Munang magsikag pamatuod nga wala sa Biblia. Sige. Asa man mabasa sa Biblia nga niingon si Kristo, Biblia lang ang tuohan. Sitas. Sa Biblia? Ang pulong sa Biblia, pulong na wala ko mangutanag pulong ba ng Kristo? Wala ko mangutanag ang Biblia pulong ba ng Kristo? Ilang kagalingon oy. pinaagi sa Espiritu. Sakyan na to ni Nasulat na sa apostoles, pamina ni Kristo. Sa ato pa kanang pulong sa yawa kay nasulat man sa Biblia gikan po Kristo. Naman imong signal. Putol-putol naman imong signal. Amo na. Brad, wa man tay makuha. Sige. Supak magkana asa pud mabasa sa Biblia nga si Kristo miingon nga dugangin ninyo ang akong sinulat. So ningon des Kristo dugangin sinulat. Kano sa man may gadugang ang nagsinulat nga wala gidugangan din namo ng Biblia nga man. Unsa man taong kadong? Oras 27 minutos man makalabay alas 9 kabuntagon. Mas maayo Brad, makaari kag Cebu Brad kay. Okay, so ano na lang bro? Mag-schedule na lang tag online debate. Oy. Layo kay na Cebu Brad. Mag-schedule na lang tag online debate. Public debate Ayun na kay og public debate di man ko taga Cebu. Anya layo man kay ka. Kayo man kay ko. So online debate na lang ta. Mo okay ra ka? Ikaw. Okay kay ko. Okay kay ko. Ay, para nindot ba? Para ganahan ko Mura magnanagana. Sige. Ganahan ko ani. Sige, ganahan magka. Okay na ka, magdebate ta online. Pwede na kayo. Kanos ama na. Pwede itunong ni mong Sabado. Unya. Sabado man ron. Pwede. Sige. Dayon unsa may tema? Kung gusto. Pwede pa matod nimo nga unang Santo Papa si Pedro. Pwede kayo. Kay mudawat ka anang timaha, dawat ka na. Ay dawat kayo. God, so wala na tay problema. Brad, the fact nga gidawat nimo ng timaha, wala na tay problema ana. Ngano man, gituuhan na nimo nga si San Pedro Santo Papa di lang una.
No. Ano man? Dili wala man ani ha. Akong pamatud-an nga si San Pedro Santo Papa unang Santo Papa sa Roma. So, imo man ang gidawat, wala na tay question Santo Papa gid sa pero imo lang supakon nga dili gid sang una. Naa pa jud nakauna gawas niya. Mura ba ani senaryo ha ba Brad nga akong pamatud-an pamina sa oy. Mura ba ani senaryo ba nga akong pamatud-an nga si Corazon Aquino mo'y unang presidente sa Pilipinas. Wala tay supak presidente gid sa pero di lang siya unang imo supakon. Napa jud nakauna niya. Ana ra ko na senaryo ha. Sige. Ah. Atong pamatud-an nimo nga si San Pedro Santo Papa gyud. Amo lagi. Ako supakon. Oh. Saat mooyo na ka aning timaha nga si San Pedro Santo Papa sa unang Santo Papa sa Roma. Supakon na. Supa ka na. So naapa ginaka. Supakon ako si Pedro imong Santo Papa. Oh, sa ato pa napay nakauna. Sa ato pa. Oh, sa ato pa. Lagi sa ato pa napay nakauna nga nahimo Santo Papa gawa si Pedro kay supak pa ka ana. Iusog gani na ako no. Ah. Supak. Supakon. Nga si San Pedro nahimong Santo Papa. Tay nahimo Santo Papa. Unsa man di klarong tema nimo ani? Unsa man di klarong tema nimo ani? Kana, mao na siya. Unsa man? Ako supakon niya si Pedro nahimong Santo Papa. Ah, ikaw mo ay afirmatibo. Silbe. Ha? Ikaw mo Ikaw mo affirmative. unsa may akong pamatud-an lagi nga si San Pedro akong pamatud-an nga Pamatud-an nimo. akong pamatud-an nga si San Pedro mo'y una Santo Papa sa Roma. Oh. Ah, sige go. Unya tang gabi asa man ta ani nga platform. Wasad. Imong mga kuwan. Ako may-isip lang atong oras. Ah, sige, Brad, kanang sunod semana lang ta kay alanganin man ron kayo mga Lunes, Martes, ana si Mahono kay mangita pa kog moderator ana. Dahil mangita pa ko og tawag aning ni ang kuan kay karon akong isit murag magkalanrakas mangitaan ning trabaho ah. Sige. Ah, sige ah. Ay, Mo- mas mo- live live bit. Ah, sige ane ha. Ya, tawagin lang ko. I-chat lang ko sa akong messenger. Ah, sige, chati ko una-una kay para ma-save na ko imong pangalan dire. Basta final na ha. Sige. Sige. Okay. Mao na ako. Okay mo. Oh, kamo exit na ko. Sige. Sige. Salamat kay Brad. Salamat kay oras, Brad. Wa Salamat. naman tay igong oras unya na sad abot-abot ani mga igala sa atong tulumanon nga